Aron malikayan ang dugang pang mga aksidente sa kadalanan, butyag ni LTO Central Visayas Regional Director Arnel Tansingco nga mag-require na ang LTO sa mga driver sa PUVs nga mag-training o sa ka-requirement alang sa pag-renew sa ilang mga lisensya. Matod ni Tansingco nga aduna nay draft sa usa ka joint memorandum circular nga i-implementar sa Land Transportation Office ug sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB apan magkinahanglan pa kini og dugang diskusyon sa duha ka ahensya. Suma sa listahan sa DOH nga ang Central Visayas mo'y adunay pinakadaghang natala nga aksidente nga naglakip dili lang sa mga PUVs apan apil na sab ang mga private vehicles. Matod ni Tansingco nga ang bag-ong requirements alang sa tinuig nga training sa PUV drivers paghahawiran sa LTO o sa Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA.